panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Karon atong gihimo ang unang nobinaryo sa atong kapistahan sa atong segunda patron nga ang Birhen sa Santo Rosario. Niya atong iampo nga madasig unta sa pagampo ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagdebosyon sa Santos nga Rosario ang atong mga katawhan, labi na kitang mga Katoliko, o giampo nato dinhi ining atong pagnobina o kapistahan ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, o ang mga grasya ang gikinahanglan sa atong mga benefactors and donors nga ihatag unta ngadto kanila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Tungod niini, nagampo ako sa Amahan, nga mao'y naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan, sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios, nga tungod sa iyang kadato o kahalangdon, ligunon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma o uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamugahom sa pagsabot, sa kalapad o kataas, sa kahabog o kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayod kini masayran sa hingpit o sa ingon mapuno kamo sa bugos nga kahupnganan sa Dios. Daygon ta ang Dios kansang gahom ani kanato ug arang makahatag og labaw pa kaysa atong mapangayo o mahuna-huna. Daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Hesus hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta sa kaayo sa Ginoo.
kaayo sa Ginoo. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, sa pagdaig gikan sa matarong sibo gayud. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awita ang iyang kadayganan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo, kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. May gugmaon siya sa husto ug sa matarong, sa kaluoy sa Ginoo puno ang yuta. Puno ang yuta sa kaayo sa apan ang laraw sa Ginoo nagabarog hangtod sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Bulahan ang nasud kan sang Dios, mao ang Ginoo, ang lungsod nga iyang gipili aron maiyahang kabilin. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna baka mo nga mianhi ako aron pagpadalag pakigdait nganhi sa kalibutan. Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
gitawag ang atong rosaryo nga misteryo. Misteryo sa Santos nga Rosaryo or Santo Rosario. Kanang misteryo pasabot ana dili matugkad. Masabtan nato gamay pero di gyud nato masabtan sa kinatibuk-an. Muna sa atong unang pagbasa niingon si San Pablo, hinaot unta nga inyong papuy-on si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagis inyong pagtuo aron masabtan ninyo bisag di gyud kaayo matugkad kuno ang kalapad unsa to ang kahabog kalawom ang kadako sa gugma sa Ginoo para nato nga iyang katawhan. Nya unsa man ang kalapad, pagkadako, ang gitas-on, ang kahabog, ang kalawom. Pasabot ana nga ang gugma nga Dios nun wa gyoy sukod, way limit. Na kay wa may limit, di gyud nato siya matugkad, mahurot na lang atong pananaw, di gyud mausab. Unya, mao ni siya ang maong gugma ang atong gamiton panahon nga magkagubot na ang atong kinabuhi. Magkagubot na ba? Mao na ingos Kristo, moabot yung panahon nga ang imong panimalay mismo magunay ug away. Magunay ba? Pero matod pa ni Kristo, pabilin kamo diri kanako. Kung moabot na ning mga gubot tanan, pabilin diri kanako. Nya unsa man pagpabilin? Mo na yang giingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O na wagi problema og maggubot kay magkagubot man kita. Labi na niini karong panahon na ning social media, sus gubota. Daghan kaayong mga butang nga manghitabo. Sa una anha man kas imong silingan maglinibakay, makig-away, karon anha na social media. Unayon og libak sa anak ang iyang wa mauyuni nga ginikanan, ang iyang gimahayan nga ginikanan, i-post dayon sa social media. Ang ginikanan sang galagot sa mga anak, iyaw-yaw sa nila dito sa social media, mo samot na sa hinuog kalagot niya, mahibaw sa tong mga iyaan, katong unsa kanang kamagwangan, mingon sang kamagwangan, way batasan ng inahana, giunay kog libak, iya sang ilibak sa mga barkada, kapoy, no? Pero maigok na gaytaan na simbak ko lang mga igo ta gamita gidayon ang gugma. Palapdi ba? Palapdi ang imong gugma nga hasta nang nagbinuang nimo, nagbash nimo diha social media, higugma. Kanang nangilad nimo diha sa social media, higugma. Daghan mo sa kaya mga scammer kanang mangilad ba? Kinibitang akong humili, naman tay account sa YouTube, no? YouTube, Padre Siano. Nya nasa tay profile ana nato i-upload ang atong mga kini atong misa. Ana say magbutang dito Padre Siano Humili. Ana baron pananglitan. Nya nasa mo butang dito ako yung picture ibutang dito pero lain-lainon ang mga title butangan gyapon sa akong naong ug sa akong ngan. Kana maglibog naman ka madugay hain man ang uban ingon pader dito biya ko ni sa Facebook sa dos bisan sa YouTube dito biya ko ni padag message atong maong account abi ba nako imo to ni subscribe biya ko ato pader nako adi man to ako kani mo'y akong YouTube account mao sad ni ang ato dinhing Facebook account nga ako sang Facebook account na asa na siya pero daghan na kay diha mao na roy usog nga usahay mahiubos ta o gusto tang daoton anhara ta diha social media daoton nya mahibong na lang ta wa na pertinang lataan na tog naong or lataan na tog ngan pero sige lang higugma lang yapon sige lang itag higugma pero ako buhangyo lang ko ninyo para dili mo mabiktima labi na kamong mga online parishioners hangyo lang nako basta mo padagay mo kwarta para ning ato dinhing mga donations aron di lang sad kaayo matumpawak sa kadautan sunda lang gid ning atong ibutang nga mga account numbers bank account numbers og mga ngalan
karon ini ko ana to ba kanang inig kanta sa offertory o himo nato sa recessional song ato mang ipa-plus diha ang atong mga accounts o ang mga contact persons nga mga niagid sa atong parokya. Naaga ni mo padaan ninyo og kanini ang message nya ang akong account, ang profile akong account or angan sa account ako gyapungan nya mohatag og laing number or lain nga mga kaniganing ngalan nga mo'y padadaan on behalf nako nya wa didto atong kuan kanang atong i-flash dinhi sa akong homily or dinhi sa akong misa. Ayaw mong sunod ana. Maura na ipinaka-safety kay di kita kalikay. Maurasad na ang kagubot sa panimalay. Di kita kalikay magkagubot yun. Dinhis parokya, magkagubot kita. Karon linaw pa ta. Sunod adlaw, gubot na. Ano? Gubot, magining atong naong. Atong naong ba? Maggubot. Naiusay, gubot kay kagnaong. Anang wagin mo haong ba? O na, unsa may buhaton, gugma gyud. Nya unsa na to nga mabaliktas gugma? Pangadji sa Santos nga Rosario, naa sa mga misteryo diha ang gugmas Ginoo, pananglitan kanang misteryo sa kasakit. Ang pag-ampo ni Hesus didto sa tanaman sa Getsemane. Unsa may iyang giampo didto? Nga dili unta siya mo surrender sa kasakit nga gihatag sa iyang minahal nga si Judas. Motong niingon siya, amahan ko kun mahimo kuhaa kining kupa gikan kanako apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Grabe kayo no? Nindot na ka ng mga misteryo diha. Nya moingon dayon ka, Lord, tabangi ko nga maliwat unta ko nimo nga makadawat sa kus mga Judas sa akong kinabuhi. Na wapa mo uli ang Judas nga dako ay murag tuwa tingi gitos iyang kabitron. Ana niya may unta inig uli ato niya, Lord, sama nimo malig-on sad ko kay mao naman ni ang kupa sa kasakit nga akong pagadawaton. Abot dayng motor alas 3 kadlawon man nakagampo ana nang Judas ni sakana ana ay abot na ngadto awa na relax na kay ka moingon ra dayon ka dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Di ba? O Hesus ko, pasailua kami sa amo mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadayin taon ang kalagni ni Lord ngadto sa langit. Haron magtipon mi ngadto usab. O di ba naman na Santo Rosario God? Nya kung mga dzi lang kita ana, masulbad hapit tanang problema. Mao na dangop kita sa mahal nga Birhen Maria. Kay siya maoy champion sa pag-translate sa gugma sa Dios para natong katawhan. Og diha dapita, di na ta mahadlok og kagubot, di na ta mahadlok og mga kasakit, nganuman gugma man ang atong isukli niining tanan. Amo na maghigugma ay ta. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nahigugma ka nako, pangutan na ka na. Higugma ka nako, dili gani mo tubag buangona. Mo tubag gani, higugma ko nimo kana ing na same to you. Di ba? Magka-gubot man ang kalibutan, higugma ay kita. So sige, ato na karong himuon ang atong nobina para sa Santos nga Rosario. Manindog ta. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario og tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga Novena.
Palihog mangluhod. Pagampo sa unang adlaw. Maghimaya ka, anghel sa langitnon nga paraiso. Maghimaya ka, putli o yamot nga babay. Kay gipuno ka sa Espiritu Santo sa mga kalipay, sa pagkatao sa anak sa Dios, sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulobon o yamot nga inahan, tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag o yamot nga rayna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma. Sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas o kalag. Pagpanamkon mo sa anak sa Dios, sa lalang sa Espiritu Santo, wala ka makalisod sa pagdala mo kaniya sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka, mahigugmaon o yamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka, Maria, nga kanunay namong gidaig, luwason mo kami sa mga kadaot, nga giduhig kanamo sa sala sa among unang ginikanan, ilisan mo sa pasaylo sa silot tungod sa among mga sala, ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Rosaryo. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong saksi kanunay sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagdumala sa atong pangagamhanan, mapatigbabaw sa katarong o kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagkabingkil, magkauli, pinaagi sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagkabingkil nga mga igsuon o ginikanan, magkahiuli, pinaagi sa pagpakabana sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Chokilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, dadto na ngadto sa puloy-anan nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios, kinsang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangamuyo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad o sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matado. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, o sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam kana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matuman ng imong dinhi sa yuda, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, taming manalipod patok sa dautan. Imong kangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kon gamito nato ang gugma kanunay panahon sa atong mga panagkabingkil sa atong mga relasyon. Gugma gyud nga Dios nun. So salamat sa nahigugma nato nga mi paambit sa ilang mga grasya, pinaagis pagpalit natog mga slots. So update sa ato mga slots nga nahalin, ang atong dopes na natay halin nga 8,863 slots, na apay available nga 46,137 slots. Sa atong special slot, ang atong halin sa Mother Mary's Transforming Lab, niabot nag 2,869, na apatay 2,131 slots nga available. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo sa ato sad karon nga mga nialagad sa atong misa, ang atong mga naglimpyo sa simbahan, ang atong lector, salmista, ang atong mga love offering assistants, ang atong singer, niya ang ato sa drong pilgrims, mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1. So karong hapon, mao nga atong main novena, magsugod ta, pinaagis motorcade alas 4 hapon,
niya sundan dayon sa misa sa alas 6 sa gabi. Niya nga atong pilgrims and offerers mao ang Zone 1, Tabla Chapels, unya kaning Kandagit, Kampaso, Tabla proper, Antugop, Dakit, Kanagahan nga mga kapilya, ug ang mga barangay official sa Tabla barangay Tabla nga barangay, mga tanod, BHW o ang ilang mga teachers sa elementary dito sa atong maong dapit, maong barangay, kinalay ang barangay ni nato o ang nodal electric trade and services. So ato mo ni sila mga pilgrims o niyang nobina nato. Manindog ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia,